So what's up guys? So karon kay practice na mo ron sa ano English kanang speech choir siya no. So nani siya mga action. So kung sa moto mo dili ako leader. Tanong pa na mo siya. Kasi leader Clint. Ikaw. Oh di ba ako lagi leader lagi niya. Kami pa duha kakuyog dire. Kami pa inabot so. Sa inyo nani akong tingog na kay giduka ko. So bago ko siya minabot dire no. Mao ka vlog padung dire kay ikapoy mi. Basta. Mga adik ko. No, naunsa na kayo. So ari katong dokumentary na mo dire to. Di ko na slide ato. Ikatawaan ko umayo to. Tawaan ko umayo to mga kauban ako sa China. Ako sig mga tawa. Oh, slide dia stick yo. Tol. Oy. Oy. Ken. Diyan practice. Wala may practice. Kami pakai duha gani. Wala tayong mga kuha na eh, matay di na manong nga mga aking mga buwang. So balik lang ko na inyo, chatan sana ko sila kay para matunga sure jud ba para matiwasan yung vlog na to karon. So balik lang ko niya, let's go. A few inches later. Anong sa? Anong sa ganing? Anong sa? Dito karog. Bagrid ka. Matay na kayong bala ko na kayo. A few moments later. Ano rin? Patay tumbal na rin. O dara mga gwapo, naabot na padung na mga gwapo kanang perting gambuka o si Juju nga pugi na ayo padung na amaw padung na siya di ka uban na pinandungan ni mo na gitu yung nabagay duduwa dira gidol mo Chire, babae ka Chire. Ako itingin na kanana niya dito kanakuha na Jo sabot ta adong nga sila asi may tugpagapon nga nabtan ng laag mo pare lagi na ako butan kay di mo laag. So nani chato dala pare sa amo pag na oy paduon ko no kakuan Na kay bike. Ato ikapoy ko no siya ay di chatan man ako sa ay nabita kay bike so ano lang gagapon ba? pero balik lang ko niya ako sa chatan si Juan Sophia kay para si Chire di man mare ay di siya mukuhan so balik lang balik lang ko let's go. So nibalik na ko update lang namin dire sa ilang court no dira lagi sana mo sa una sa documentary dirito behind the scene dirito. So nibalik ka siya sa kiyang ikuha so gabike mi no dami kay mo nga na mga takambis. Ayo kalug bumbong di diri ba kitsak pa nga tagiya kalug juga. So shout out din ni Numar no katong tagapo okay iya ta may pamistahan sila pero wa ko na dayon kay gikapoy ko kay wa koy suoton bay no clean out adi ng buo. So mga to dai salamat sa 1,600 kay sige gwapo. So mga to na mi let's go baby. Angkas na ulit. Nyara ulit po sa ta. Bro, can you just talk? Ayun, talk pa na. Ay, okay. Ilang ka pa babae dito? Ha? Ilang ka babae dito? Kaya ta maglakaro ka ni. Maglakaro ka ni. Kaya tadi. Pinajam ko no, pinajam. Kaya mo makakita buy kamot. Ay, jam. Jam. Antay ka. Kan do ka bukligid. Ano ka bugligid inya ra niya? Bili nga. Ano ka bugligid ra? Oh, tara guys, mo angkas ni court. Okay, dali din. Lakaw lang taga mic clip. Okay. Ito ya to. Kita mo gwapo nang kuy ba mo. Tama. Ano siya? Yad court. Yad. Clean og biya ana dali clean. Bakuan taglit. Sir, jabot ka ba drive? Okay. Di ba nga hanggang court? So, balik na ko niya no dito. No. Kaya tag-ride. Kana mo ni kita nga kuan guys kana ride ba. Nato clean. Parang agi kito ganda-gandagan si clean. Ali may ko balance na. Kaya tapos kami ko ganang rider mo so kapit na may abot dito sa mga destination sa Duduruan. Kaya taga na joy groupings adto jud nas daruan bay kay. Wala inay. May lang ni bawan. Nya. Kung nakabantay
time mo sa akong mga vlog wala na koy muntad kay kapoy edit bay. May ning way montage kay. Agi montage na. Let's go. Ano ba? Tatagya na ta. Ay mo. So after mga pila ka minuto nagbuhat og stepping sa among action ay sa among action ball ko action dito. Then pagdaga na mo hingal ko da. Pagdaga na ko nabali mi. Yawi. Isa sa jo nang libak na sa kanako jo. Vlog na sa jo man. Basket aja. Basket ba? Bula atay ni. Kuan ninyo po bulag kaya talami lagi duwa bay. Pistis kita stili yawa eh. Ay, di na ta mamalikas jo kay happy taro ta maka-ads. Kamay na kuwang. Masakit ako tiil grabe eh. Diri na sakit kayo. Sakit kayo mo. Samot diri sakit kay diri. Jo sakit diri jo. Samot lagi, samot. Diri jo. Samot lagi. Ligar na. Bigar na. Cute ako mo jo. Nalag wadyo na ngagda. Magda lagi jo mo lagi kapog jo magda jo. Ana kamo Gina. po kamo ako. Tagapo ko. Uy. Yatong net. Terus kung imo kong iagda, daga na tani mong chicks ba ka? Chicks, naglumluman do. Dili jud chicks jo pero Chicks dito na si Kwan. pero loyal na jo, maong di tayo na jo. Bae. Yung landong. Ato pog jo, di ko mangitag babae jo, ang adto jo kay mga kuan jo. Kalingawan ba? Ug na pa sa jo adto na ko jo. Samanta to ang tubang. Usaram sa adto na ko jo babae jo. Samanta. Sige. Samanta na ito naman. Isulti si pangan. Samanta. Isulti pangan ko. Hadlok. Tina lagi. Basin. Basin. Oh, tina lagi mong gato dito dito. So guys, na Sandre guys talaga. Wa mo nang andi na gato. Buangan guys. Ito rainit ko yan. Patuan na ninyo no? Bula ba? Sabto namin nakiduwa. Ay, marag. Bulan nyo. Karon ko ba? Ganyan ako 5 minutes yung pabot nyo. Wala karon. Sana ninyo ito kung oh. Dito yun. So Kunay oy. Kunay. karon guys ano may basket ron. Dito ano may basket ron guys. Mo pa ka court. Pega. Video niya ma. So amo pa video sa ko ni court no kay mag-vlog mi. Let's go. Vlog. Mag-basket ni mi dai. Let's go. Kuha dia. Kuha dito. Kuha dia. Dia kan. Uy, sobrang cirigin sa na bata, cirig. Ako anak. Anak, isang banana, iring. Joke ray Darren. Joke ra. Dorin. Ano palayo, ha? Ay, di dito. Lo kayo, tatong pera. Siren. Oh, I'm back. Oy. Oy. So mana oy please di. Mana wala mi dua abay. May tig video. Videographer. Di siya masugot. Ihatod na mo siya niya. Ihatod ka na mo. Ihatod sad mi. Manindot. Maghinat na ita ba? Sabay. Hoy Kor, si Chiri le matod mo ba? Na. Yeah, bisag I love you giniingon ba? I love you giniingon, nasayop lang jud, nasayop. I love you man niingon ko, nasayop lang ba? So karon kay
wala na, muli na mi. Ikapoy na kayo, way practice ni tabo, init kay tanan. Yan, so basket init kayo, wala, wala mo na pagkalim mga basket. Kanang, wala mo na init eh, basta makadua lang play hard lang, play hard. Basta bolis live ko bisag init, juwa na. Kung ba alam ko mangito mi, kay iton may daan. Let's go. Ate, asam, mo na diaron, gumigamay juga utok mo nga. Init ka lug. Wam sige ka, artihan sige ka. Sakto nga ito itong agianan. Warit. Papunta to Jojo. Kana si Jojo, pisot pa na si Jojo. Mga ayyo kana tambagin ako, kana ako tambag ninyo. Si Jojo. Pisot pa na. Kung sa ako isulti Jo, tanawa lang sa vlog Jo. Kung sa ako isulti Jo, basta para ka Jo. Si Jojo, pisot din na siya guys. Pisot na si Jojo. Mo nga, di pa na siya hapmaw to. Gawat siya bakasyon kay magpatuli siya. Pisot pa na siya. Di ba Jo? Ngawasan, bisa ko pisot lagi. Tanawa ay kagabi iya. Ako ni dito ni upload din kagabi. Nya kana si Kurt, pisot na si Kurt guys. Pisot pa na sila. Duha na sila kabuo pisot no. Diba, Kurt pisot ta. Pisot ta. Yad, una lang yad. So balik lang kun nya ini ka dol-dol na mi sa mo ang ulianan. Let's go. So nanami sa sunrise guys. Galakaw ra mi kay duor ra kay tanan ang amua ug daruhan. Mo nga galakaw ra mi wa milingaw. Kasi kay Pretty, may paiduan niya na mag-internet, malingaw kami. Rospire, adi ko muna rin, mag-Facebook na ko. Adi ko muna internet kay kapay Rosebay. So, balik lang sa gunya na, inig maabot na ko, dool na kami. Tabo ni Clint. So, nanami sa akuan guys, new sim. Dool na kami, so nipart ko Bayodita. Bayodita na siya. Manya Bayodita na. Makabawar mo soon kung sa akong praso yung Bayodita. Mo-apply ko Bancho Dancer para ako ni Dante Gulapa idol. May akong kaan Dante Gulapa Junior. So balik lang ko niya, ikabot na ko sa mga let's go. So guys, nabot na ko dito sa mga gino. Tanggap na ito sa nagbula mga kamang. So kanang Bayodita o makabara mo sa kung saan na ako masabay. Masuya niya mo. So mga to guys, diri na lang ta, like, share, comment, and subscribe, and turn on the notification bell para update mo basta na mo bago vlog. So tabo ni Clint in 3, 2, 1 shoot. Di na to kinang sound effects kaya na natin tingog haha.